Si Jesus, Mission og Persona, Part 2. Ang kasulatan ug ang kanunayng panudlo sa simbahan nagpamatuod nga si Jesus tao gayud. Busa ang krido nag-ingon, gipanamkon siya sa gahom sa Espiritu Santo og natawo gikan ni Maria Birhen. Sa pagkamanunubos ni Jesus sa tanan, nahisamagad siya sa iya mga igsuon aron nahimong labawang pari nga maluluyon og matinud-anon at tubangan sa Dios alang kanila aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Hebreo kapitulo 2 bersikulo 17. Nataw sa usa ka babayi, nataw ubos sa balaod. Galatia kapitulo 4 bersikulo 4. Mitubo si Jesus sa panuigon og kaalam ug gikahimut-an sa Dios og sa katawhan. Lucas kapitulo 2 bersikulo 52. Gigutom siya. Lucas kapitulo 4 bersikulo 2. Giuhaw. Juan kapitulo 4 bersikulo 7. Gitintal. Mateo kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod 11. Nasubo. Juan kapitulo 11 bersikulo 33. Naluoy sa mga tao. Mateo kapitulo 15 bersikulo 32. Sa laktod, ang kasulatan nagpailan ni Jesus isip hingpit nga tao. Ang Vaticano II ugda nga midason sa pagkatao ni Kristo. Siya kinsa mao ang larawan sa Dios og dili makita, matuod nga tao, kay pinaagi sang pagpakatao ang anak sa Dios nakikiusa sa talagsaong paagi sa matag tao. Nagbuhat siya ginamit ang tawhanong mga kamot, naghuna-huna ginamit ang tawhanong utok, nagpili ginamit ang tawhanong kabubuton, og naghigugma ginamit ang tawhanong kasing-kasing. Nataw gikan na maray nga ulay, naisamagad siya kanato sa tanang butang gawa sa sala. Sa walay duha-duha, ang pagpakatao ni Jesus lig-ong gituuhan sa simbahang Katoliko. Apan alang sa kadaghanan sa mga Pinoy, dili kay kini malinggatan. Ang suliran wala magpagaan sa kamatuoran sa pagkatao ni Jesus, kundi ana sa paghubad niini ngadto sa nagkalom natong personal nga relasyon ni Jesus diha sa atong paghuna-una buhat o pag-ampo. Ang pagtuong Kristiyano nagbarog diha sa pagpadayag nga si Jesus mao ang bugtong anak sa Dios atong Ginoo. Gipamatud-an kini sa balaang kasulatan sa duha ka higayon. Una, si Jesus ang walay kinutubang pulong sa Dios. May kanaog gikan sa langit aron mahimong tao, inkarnasyon. Ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanato og nakita namo ang iyang himaya. Ang himaya sa bugtong anak sa Dios gikan sa mahan, puno sa gugmang walay katapusan. Juan kapitulo 1 bersikulo 14. Ikaduha, si Jesus nga gibanhaw, mao kani si Jesus nga gibanhaw sa Dios ug kami ang iyang mga saksi. Gibayo siya sa tuong kamot sa Dios, hibaw-i sa walay duha-duha nga ang Dios naghimo kaniya nga Ginoo ug Mesiyas. Kini si Jesus nga inyong gilansang. Buhat kapitulo 2 bersikulo 32. Versikulo 36. Kining duha ka hitabo nagpahayag nga si Jesucristo usa ka persona kinsa matuod nga tao ug matuod nga Dios. May duha ka imno sa bag-ong tugon nga nagsugid sa pagka-Dios ni Kristo sa tanang panahon. Ang una, diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos, din mikutlo siya sa andang imno sa bunyag nga gigamit na sa simbahan sa unang panahon. Ang imno naghisgot sa tulo ka kahimtang na Jesus. Una, ang iyang unang kahimtang sa langit. Bisan tuod siya Dios, wala siya makigtupong sa Dios, butang nga angay sud-ungon. Filipos kapitulo 2 bersikulo 6. Ikaduha, ang iyang pag-anhis sa kalibutan. Iyang gihubo ang iyang pagka-Dios og misulob sa dagway sa usa ka ulipon, nataw sa magid kanato. Nagpaabot siya masinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa kamatayon sa krus. Filipos kapitulo 2 bersikulo 7 hangtod 8. Og ikatulo, ang pagbayaw kaniya. Tungod nini gibayo siya sa Dios sa kidatas ang dapit ug gihatagag ngalan nga labaw sa tanang ngalan, nga sa ngalan Jesus ang tanan mopiko silang tuhod sa mga langit, sa yuta, sa ilalom sa yuta, og ang tanan dili mubungat alang sa himaya sa Dios Amahan, nga si Jesucristo mao ang Ginoo. Filipos kapitulo 2 bersikulo 9 hangtod 11. Ang ikaduhang imno, Kulusa kapitulo 1 bersikulo 15.
Nagpahayag sa nagkauswag nga pagkaamgo sa persona ni Kristo sa bag-ong tugon. Una, siya ang bag-ong Adan, ang larawan sa Dios nga dili makita nga panganay sa tanang binuhat. Kolosa Kapitulo 1, versikulo 15. Ikaduha, siya Dios. Kay diha kanya gibuhat ang tanang butang sa langit ug sita, ug ang tanang gibuhat pinaagi kaniya ug alang kaniya. Siya diha na sa wala pa ang tanan. Diha kaniya ang tanan nagapadayon. Kolosa Kapitulo 1, versikulo 16 hangtod 17. Ikatulo, si Kristo mao ang labing una ug labing hingpit. Kay gikahimut-an sa Dios nga ang kahingpitan magpabilin kaniya. Gimut-an sa Dios nga pinaagi ni Kristo mapahiuli ang tanang butang diha og pinaagi kaniya. Dinisita ingon man sa langit. Kolosa Kapitulo 1, versikulo 19 hangtod 20. Ang baruganan sa bag-ong tugon kalabot sa pagka-Diyos ni Kristo ni agom og gubot nga kasaysayan human sa panahon sa mga apostol. Latas ang mga siglo, ang panudlo sa simbahan bahin sa pagka-Diyos ni Kristo nagkanam og katin-aw o katukma nga misangpot sa paggama og mga krido nga atong gigamit hangtod karon. Ang konsilyo sa Nicea tuig 325 misalikwe sa erhiya ni Arius o mipadayag pagtuo sa usa ka Ginoong Hesukristo, ang anak sa Dios, ang bugtong anak sa amahan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Si San Agustin adunay kasulti bahin sa krido sa Nicea nga nag-ingon, kahayag gikan sa kahayag. Samang ang amahan walay panuigon, sa ingon usab ang anak dili magtubo. Ang amahan wala matigulang, ni ang anak mitubo. Hinunua ang sama nanganak og sama, ang tunhay nanganak og tunhay. Sama sa kalayo nga mupasilaob og laing kalayo, ang kalayo nga nagahatag og kahayag, sama ra sa kahayag nga iyang gilalang, sukad pa sa pagsugod sa kalayo. Anana ang kahayag. Pakita kog kalayo nga walay kahayag, o pakit-on ko sab ikaw og amahan nga walay anak. Juan Kapitulo 20, versikulo 8. Apan ang panagbangi nagpadayon sa sunod nga siglo ug midagsang ang daghang sayop nga pagtulunan bahin ni Kristo. Busa ang konsilyo sa Calcedonia miluwat og hiniusang baruganan bahin sa persona ni Kristo. Ang usa og maorang anak, ang atong Ginoong Jesucristo, matuod nga Dios og matuod nga tao, usag kinaiya samahan sa iyang pagka-Dios og usag kinaiya kanato sa iyang pagkatao. Sama kanato sa tanang butang gawa sa sala, gianak samahan sa wala pay katuigan, og sa kaulihi ang mga adlaw nagpakataw gikan ni Maria nga ulay tungod kanato og alang sa atong kaluwasan. Ang kasulatan tin-aw nga nagpamatuod nga may usad lamang ka magpapataliwala tali sa Dios og sa tao, si Kristo Jesus, nga nagtugyan siyang kagalingon isip lukat sa tanan. Unang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 5. Ang Pasko sa pagkabanhaw, nagmatuod nga si Jesus maigasa sa Dios siyang kaugalingon nga kanato o sa samang higayon mosab ang himpit nga tubag sa tao. Kay si Kristo nga gilansang sa krus mao ang nabanhaw. Mateo Kapitulo 28, versikulo 5 hangtod 6. Nining pagbinaylo ay gasa, si San Pablo misulat, nasad mo kaayo unsa ka manggihatagon si Kristo Jesus, atong Ginoo, nagpakakabus siya alang kaninyo bisag adunahan siya, aron maadunahan kamo pinaagi sa iyang kakabus. Ikaduhang Korinto Kapitulo 8, versikulo 9. Kini ang pinto nga katarungan. Una, kung wala pa magpakatao si Jesus, dili siya makaluwas kanato. Busa kinahanglan nga sa tanan may sama siya sa iyang mga igsuon sa ingon nga makapasaylo o makabayad sa sala sa mga tao. Hebro Kapitulo 2, versikulo 17. Ikaduha, kung dili pa siya Dios, dili siya makatubos kanato, kay ang labing balaan og tunahing Dios lamang. Ang una, makaluwas sa tanang katawan sa sala og sa kamatayon. Ikaduha, makapaambit kanato sa kinabuhing Dios nun. Busa si Jesus, dili mabahin, usa lamang ka persona, kay kini si Jesus mao ang tunahing anak sa Dios nga nagpakatao. Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw sa atong pagtuong Katoliko. Si Jesus nga tao mao ang anak sa Dios nga nakaila og nahigugma kanato.
Mahimong atong simbahon si Jesus og ipakaylap ang debosyon sa iyang mahal nga kasing-kasing og uban ni Santo Tomas moingong kita, Ginoo ko og Diyos ko. Juan Kapitulo 20, versikulo 28. Kadaghanan sa mga Pilipinong Katoliko nakaila sa persona ni Kristo pinagi silang debosyon kang Maria, iyang inahan kinsa nakaila kaayo kaniya. Kini ang gituki sa unang uluhan. Karong bag-o, daghan ng misaway sa atong debosyon ngadto kang Maria. Busa gitawag kita sa pagpalawom sa atong pagsabot sa malig-ong sukaranan sa atong naandang debosyon sa mahal nga birhin, gikan sa Biblia, sa pagtulunan sa simbahan o sa liturhiya. Dinhi atong hisgutan sa daklit si Maria, sumala sa kasulatan o sa pagtulunan sa simbahan, bahin siyang kalambigitan kang Kristo. Gipaila si Maria ni San Mateo o ni San Lucas, pinagi sa daghang pahinungod sa madagkong hularan sa karaang tugon. Si Mateo naghisgot sa ulay nga pagpanam ko ni Maria kang Jesus isip katumanan sa panagna ni Propeta Isaya. Mateo Kapitulo 1, versikulo 23, Isaya Kapitulo 7, versikulo 14. Si Lucas naghulagway sa pagtawag sa Diyos kang Maria nga mahimong inahan ni Jesus sa gahom sa Espiritu Santo. Lucas Kapitulo 1, versikulo 26 hangtod 38. Ang katahuran sa anghel kang Maria nagpunting kaniya nga anak nga babae sa Sion. Si Pania Kapitulo 3, versikulo 14 hangtod 17. Ang pagkunsad sa Espiritu Santo diha kaniya o ang pagsabak niya sa batang Hesus naglarawan kang Maria nga buhing arka sa bag-ong kasabutan diha ni Kristo iyang anak. Ang aso ni Lucas nakapadasig sa mga santos padres. Pagtandi kang Maria ug iba, kay samtang si iba mitu sa pulong sa bitin og nanganak diha sa kamasupilon og kamatayon, ang Birhen Maria, ang bag-ong iba, masinugtanon, midawat sa pulong sa anghel og sa gahom sa Espiritu Santo, nanganak sa buhing kaluwasan sa tanan, pinagi sa anak sa Dios. Ang pagtuo ni Maria sa iyang ulay nga pagsabak kang Hesus naisama sa kang Abraham, atong amahan sa pagtuo dihang nataw si Isaac, ang gisaad nga anak. Midason si Lucas sa pagpunting kang Maria niadtong hingpit nga tinun-an nga namati sa pulong sa Dios og nagtuman niini. Lucas Kapitulo 8, versikulo 21, Kapitulo 11, versikulo 27 hangtod 28. Sa sinugdanan sa Ebanghelyo ni San Juan, si Maria gihilagway nga inahan ni Jesus. Ang iyang hangyo nakaaghat ni Jesus sa paghimo sa unang milagro o pagpadayag sa iyang himaya nga tungod nini ang iyang mga tinun-an mituo kaniya. Juan Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod 11. Unya si Jesus mitubag nga nagtawag kaniyag babae o nga ang iyang takna wala pa maabot. Apan si Maria hugot ang pagtuo, nagpahayag siyang pahat diha sa misyon sa kaluwasan siyang anak. Mo'y hinungdan nga nangay siyang timaan sa misiyanhong kaayuhan didto sa bangkiti sa kasal og si Jesus mituman. Sa ulahing bahin sa Ebanghelyo ni San Juan, ang takna ni Jesus miabot na, samtang si Maria nagbarog sa tiilan sa krus. Si Jesus mitawag na usab kaniyag babae og mitugyan kaniya isip inahan sa minahal nga tinun-an. Juan Kapitulo 19, versikulo 25 hangtod 27. Sukad ni adto, si Maria ang lawas ng inahan ni Jesus atong manunubos, nahimong inahan nga espirituhanon sa tanan, diha sa grasya, ilabi na sa mga tinun-an ni Kristo. Tataw nga sa inahan sa mga sakop ni Kristo, sanglit miabag siya tungod sa gugma nga mataw sulod sa simbahan ang mga magtutudlo nga sakop ni Kristo ilang ulo. Ang atong Pilipinong pagtahod kang Maria gibase usab sa doktrina sa simbahan. Ang Vaticano II naghisgot kang Maria sa katapusang uluhan sa Dogmatic Constitution of the Church. Ang pagtulunan sa simbahan bahin ni Maria may 4 kabahin. Una, ang papel sa mahal nga birhin diha sa laraw sa kaluwasan. Ikaduha, ang mahal nga birhin ug ang simbahan. Ikatulo, ang debosyon ngadto sa mahal nga birhin diha sa simbahan. Og ang ikaapat, si Maria timaan sa tinong paglaom og dalangpanan sa nagapanawng katawhan sa Dios. Dinhi idaklit saysay nato ang papel lamang ni Maria uban ni Kristo diha sa Dios nung laraw sa kaluwasan. Ang uluhan 23
mutuki siyang papel diha sa simbahan og ang uluhan 24 sa debosyon kang Maria og ang tinubdan sa paglaom sa simbahan nga nagpanaw. Ang titulo nga gigamit sa Vaticano II mao ang papel sa mahal nga Birhen Maria, inahan sa Dios, diha sa misteryo ni Kristo og sa simbahan. Nagsugod kini sa labing karaang pagpamatuod sa kasulatan nga nagkanayon. Sa pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak nga natawo sa usa ka babaye, aron pagsagop kanato isip nga anak sa Dios. Galatia Kapitulo 4, versikulo 4 hangtod 5. Ang labing lig-ong kamaturan ug dugukan sa talagsaong dungog ug papel ni Maria diha sa laraw sa Dios alang sa kaluwasan gitino. Ang Birhen Maria gila o gitahod nga tiunay nga inahan sa Dios og sa manunubos. Giluwas siya sa labing halangdon nga paagi tungod sa daan ng nakita nga merito siyang anak og himpit nga niusa uban ni Kristo sa usa ka talikalang suod og dili mahanaw. Gitagan siya hataas nga dapit ug dungog sa pagkainahan sa anak sa Dios og busa siya usa ka minahal nga anak nga babaye sa amahan og templo sa Espiritu Santo. Ang tanan nga aton hibaluan ug ang tanan natong pasidungog kang Maria nagasukad siyang talagsaon tawag sa Dios aron mahimong inahan sa Dios og manunubos. Kini atong gipadayag sa matag higayon nga atong gilitok ang maghimaya ka Maria. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Kini nagpatinaw nga si Maria dili usa ka Diyosa kundi nga ang iyang anak tinuod nga Dios. Si Maria nag-amuma kang Hesus sama sa pag-amuma sa usa ka inahan ngadto sa iyang anak. Pinaagi kaniya si Jesus tinuod nga tao, ang anak ni Maria ug ang anak sa Dios, usa ka maorang persona ang Emmanuel. Unsay nakalahi dinhi mao ang buhat sa Dios, ang tunayng anak sa Dios, miusa siyang kaugalingong persona nga na sa bata nga gipanamkon sa sabakan ni Maria pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ang bata nga natawo gikan na Maria mao ang Dios og tao nga si Jesus. Busa ang mga santos padres sa walay pagpanuko nagtawag sa mahal nga birhen nga inahan sa Dios. Theotokos, inahan sa Dios. Si Maria ulay og inahan, nagpaila sa hingpit nga gawas nung kabuboton sa Dios diha sa pagpakatawo siyang anak. Juan Kapitulo 1, versikulo 14. Ang way katapusang pagkaulay ni Maria, dili lamang nga wala siya kahilabti ni bisan kinsa, kundi ang bug-os personal nga paghalad siyang kaugalingon isip hingpit gasa sa Dios. Kining pagkaputli ni Maria, namulak siyang pagkahimong inahan, dili lang kang Jesus, ang panganay sa tanam nga binuhat. Roma Kapitulo 8, versikulo 29, Kulusa Kapitulo 1, versikulo 15 og 18. Kundi usab sa tanang mataw ngadto sa bag-ong kinabuhi diha kaniya. Juan Kapitulo 3, versikulo 3, 1 Juan Kapitulo 5, versikulo 11. Ang ulay nga pagkahimugso di ay usa ka pribilehiyo nga naglimbigit dili lamang ni Jesus og ni Maria, kundi buhing timaan usab sa makaluwas nga gugma sa Dios Amahan nga nagsagop kanatong tanan pinagi sa pagpadala siyang anak og sa Espiritu Santo nga nagtukod og bag-ong katawhan sa Dios, ang lawas ni Kristo ang simbahan. Batok sa mapagsaway og pagduha-duha sulod og gawas sa simbahan, may tungod sa ulay nga pagpanamko ni Maria og siyang pagkainahan, ang pagtuong Katoliko kalma lang motubag nga ang ulay nga pagpanamko ni Maria dili lamang tilimad-ong paghulagway o paagi sa pagsaysay ni San Mateo og San Lucas aron pagpadayag dinhi sa kamot sa Dios ni aron pagmatuod sa pagka-Dios ni Jesus. Hinunua yano kining paagi sa Dios sa itabo nga gimbot-an niya sa pagpadala siyang anak kanhi sa kalibutan sa hustong panahon. Galatia Kapitulo 4, versikulo 4. Kitang mga Pilipinong Katoliko nagtuni ni sumala sa kasulatan og sa makanunayong pagtudlo sa simbahan. Busa si Maria adunay linain nga misyon gikan sa Dios sa pagkainahan sa iyang anak nga nagpakatao ang manunubos. Nakaambit siya sa talagsaong paagi sa misyon ni Jesus sa pagtubos. Gikan ini nakabaton siya linain nga grasya o pribilehiyo nga gipanamkon siya nga walay sala. Nagpasabot kini nga si Maria sa unang gutlo sa pagpanamkon kaniya giluwas ng daan sa tanang buling sa sala nga panulundon tungod sa mga merito ni Kristo.
ang ulay nga pagkapanamkon isip gasa sa Dios ngadto kang Maria tinuod nga nasintro diha ni Kristo sa duha ka hinungdan. Una, tungod siyang pagkainahan ni Kristo. Ikaduha, tungod kay walay si bisan kinsang maluwas kung dili pinaagi ni Kristo, bisan ni adto na nga tao una pa kaniya. Tungod sa mga merito ni Kristo, nagpasabot nga si Maria nabalaan tungod siyang dayong suod nga pakiglambigit ni Kristo, ang tinubdan sa grasya, din alang kaniya o ngadto kaniya ang tanang butang gimugna. Kulusa, Kapitulo 1, versikulo 15 hangtod 17. Labot pa, sanglit gilingkawas ng daan sa salang panulundon, ang mahal nga birhen, gipasaka ngadto sa langit lawas og kalag, human siyang panaw dinhi sa yuta. Nining pagpasaka sa langit aron may usa sa iyang anak, ang nabanhaw nga Kristo, gipadayag ni Maria ang hingpit nga buhat sa Dios sa pagluwas kanato. Usa ka timaan sa lunsay paglaom og kahupayan sa nagpanaw ang katawhan sa Dios. Kining duha ka pribilehiyo ni Maria, ang putli nga pagpanamkon ug ang pagpasaka sa langit, dili paglain ni Maria nga nahimulag kanato, kung dili hinuon mga pribilehiyo kini nga nagtibuok og naghingpit labot kanato. Ang grasya ni Maria giambitan sa tanan, ang iyang pribilehiyo naghingpit sa tanan. Kining duha ka pribilehiyo nalig-on sa presensya sa Espiritu Santo nga nagtawag kanato sa pag-ambit. Busa si Maria nahimutang sa kinayukan sa tanang katawhan og sa simbahan. Sa tukmang pagkasulti, kini nagkalugan nga si Maria nga walay sala sama ni Kristo, wala mabutai o malibog gumikan sa garbo o sayop nga pagtagad sa kaugalingon. Labaw kahingpit og tiunay nga pagkatao kay kanato, si Maria nakasabot sa ato mga pagsulay o kapakyasan. Kini mga grasya gihatag ngadto ka Maria takdo siyang papel diha sa laraw sa Dios sa pagluwas kanatong tanan pinagi sa misyon ni Kristo. Ang lunsay nga pagtuong Katoliko nagatudlo nga ang pagpangama ni Maria dili makahulip ni makadugang sa ulusahong papataliwala ni Kristo. Unang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 5 hangtod 6. Duha ka panagtandi makatabang sa pagsabot nini. Una, diya sa nagpadayong pagmugna sa Dios, ang iyang kaayo gipadangat sa tanang binuhat sa lain-laing paagi. Ikaduha, ang pagkapari ni Kristo gambitan usab sa naglain-laing paagi siyang kaparian og tanang binunyagan. Sa samang katarungan, ang tanan nakaambit sa pagka magpapataliwala ni Kristo, sanglit ang tanan gidapit sa Dios. Sibo sa ilang tawhanong pamaagi sa pagbulig sa misyon ni Kristo sa pagpanubos. Ang mga Katoliko nagtan-aw kang Maria sa iyang ulusahong pagbulig tungod sa ulusahong papel nga gihatag sa Dios kaniya sulod sa buhat sa kaluwasan ni Kristo o sa gahom sa Espiritu Santo. Sulod sa misa matag Domingo, ang mga Pilipinong Katoliko nagpadayag sa pagtuo kang Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, atong Ginoo. Ang pagtulunan sa misyon og persona ni Kristo maoy dugukan sa Kristohanong pagtuo. Ang pag-ingon nga si Jesus ang Ginoo mo'y kinayukang baruganan sa Kristohanong katilingban. Diha sa kamatuoran nga si Kristo anak sa Dios og manluluwas, nanukad ang tanang pagtulunan sa simbahang Katoliko. Ang tulo ka persona diha sa usa ka Dios nga magbubuhat. Ang simbahan isip lawas og mistiko ni Kristo. Ang pagtubos gikan sa sala pinaagi sa Paskuhanong misteryo ni Kristo. Ang kinabuhi diha sa Espiritu Santo og ang ulahing padulngan nato uban sa Dios nga kinabuhing tunhay. Ang mga sangkuanan sa katarong moral dimension diha sa misyon og persona ni Kristo dili maihap. Si Kristo isip anak ug manunubos mao ang atong sukaranang sumbanan sa pagkamatarong. Sa pagkausab sa iyang panagway didto sa bukid sa Tabor, ang kalambigitan tali sa pagulunan o pagkamatarong tinaw nga gipadayag. Ang kamaturan, kini ang akong anak nga akong gikahimutan. Gisundan dayon sa pamati kamo kaniya. Marcos Kapitulo 9, versikulo 7. Isi propeta og manluluwas, si Kristo nagbilin kanato dili lamang og mga pagtulunan, ilabi na sa iyang pagwalid didto sa bungtod. Mateo Kapitulo 5 hangtod Kapitulo 7. Labaw sa tanan, siya nagpakitag ulusahong taro nga panglantaw sa mahigugmaong pangalagad
og nagtanyag gahom sa iyang Espiritu Santo aron pagkabot sa maong panglantaw. Ang paagi nga matinut nato ang kahibalo ni Kristo mao ang pagtuman sa iyang mga sugo. Ang tao nga maingon, nakaila ako kaniya, apan wala magtuman siyang sugo, usa ka bakakon ug wala kaniya ang kamaturan. 1 Juan Kapitulo 2, versikulo 3 hangtod 4. Ang sangkoanan sa panukarang pagsimba sa misyon o persona ni Kristo masinati sa duha ka dapit. Una, ang dapit din si Kristo gisimba sa tanang mga Kristiyano. Ang sentro sa liturhiya sa simbahan ana diha sa Eucharistia, ang paghalad sa mahal nga lawas ug dugo ni Kristo nga mao ang sakramento o pahanungdan sa iyang sakripisyo didto sa krus. Si Kristo mismo isip anak ug manunobos mao ang nagunang sakramento sa justong presensya dinhi kanato. Ikaduha, ang pag-ampo nga gipahinungod ngadto kang Kristo nga gipangandoy sa karaang himno liturhiko. Umanhi ka, ayaw paglangan Ginoo. Maranatha, 1 Corinto Kapitulo 16, versikulo 22, Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 20. Alang sa kadaghanan natong Pilipinong Katoliko, ang kasamtangang paagi sa pagduol kang Kristo mao ang atong debosyon kang Maria, inahan ni Kristo og atong inahan diha sa grasya. Mga pangutana og tubag, unsa may timailhan sa talagsaong pagkinahanglan kang Kristo sa Pilipinas karon? Ang kauhaw sa personal nga pakigsuod kang Kristo atong manunobos, pananglit sa mga born again og ni Kristo nga mohatag og kagawasan sa mga dinogdaog o ginlupigan. Unsa gikinahanglan sa atong pag-ila ni Kristo? Ang pag-ila ni Kristo inanay sa tibuok nga kinabuhi og pagkalahom nga pakigsuod ni Jesus sa Ebanghelyo, nga nakig-uban kanato karon sa daghang paagi isip na banhaw nga Kristo. Dugang paniana, ang pag-ila ni Kristo nagkulugan og pagtugyan sa kaugalingon ngadto kaniya isip tinun-an. Unsaon man nato pagkahibalo kung kinsa sa Jesus? Atong mahibaw-an sa Jesus pinagi sa iyang mga buhat, ingon man sa gipadayon niyang pagbuhat. Busa kinahanglan tun-an ang kinabuhi og buhat ni Jesus nga gisaysay sa Ebanghelyo aron motuo nga si Kristo mao ang Ginoo. Pilipos Kapitulo 2, versikulo 11. Nganong nahimo mang sama kanato ang Dios diha ni Kristo? Si Jesus nahimong usa kanato aron una, pagluwas kanato gikan sa kalipnan sa sala. Ikaduha, pagpadayag sa tunhayng gugma sa Dios alang kanato. Ikatulo, maatong sumbanan isip dalan kamatuoran og kinabuhi. Ikaapat, makaambit kita sa iyang kinaiya isip mga anak sa Dios. Giun sa pagkahimong propeta na Jesus. Si Jesus ang pinanggang anak sa amahan og puno sa Espiritu Santo, hingpit nga nagtuman sa taha sa pagkapropeta. Una, siyang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ikaduha, inubanan sa matinun-an o katingalahang mga buhat, o ang ikatulo, gilig-on pinaagi sa pag-ula siyang dugo. Unsay gisangyaw na Jesus? Gisangyaw ni Jesus ang gingharian sa Dios nga miabot na pinaagi kaniya apan pagahingpiton pa sa katapusang panahon. Kining maong gingharian naglangkob sa tanang panalangin sa Dios ng presensya diha sa katawhan nga iyang giluwas gikan sa sala og alang sa may gugmaong pag-alagad sa usag-usa. Giunsa ni Jesus pagsangyaw o pagtudlo ang gingharian. Gisangyaw gitudlo ni Jesus ang gingharian. Una, uban ang kasiguruhan kay iyang gitudlo lamang unsay nadungog niya gikan sa amahan. Ikaduha, uban sa awtoridad kay misulti siya gikan siyang kaugalingong ngalan unsay iyang nahibaw-an sa iyang kaugalingon. Og ang ikatulo, uban sa gahom kay iyang giangkon nga siya anak sa Dios kinsa iyang gitawag ngayang Aba o Tatay. Unsa may mga milagro o mga timaan nga nahimo ni Jesus. Si Jesus nagbuhat og daghang mga milagro, mga timaan o katingalahang nga buhat sama sa pag-ayo sa masakiton, sa magiyawaan, pagbanhaw sa patay. Pinaagi niini yang gidapit ang tanan sa pagtuo kaniya o sa pagkatinun-an aron pagtukod sa gingharian pinagi sa pag-alagad sa usag-usa diha sa gugma. Unsa gidangatan ni Jesus isip propeta? Gipatay siya sa kaugalingon niyang katawhan sama sa ilang gihimo sa ubang mga propeta.
Unang Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 16. Ang Diyos sa atong katigulangan, mibanho kang Isus, kinsa inyong gipatay, pinagi sa pagbitay kaniya sa kahoy. Buhat, Kapitulo 5, versikulo 30, Kapitulo 10, versikulo 39. Nganong gitawag si Isus og manluluwas? Sa wala pa siya mataw, ang bata pagatawgon og Hesus, kay iyang luwason ang iyang katawahan gikan sa ilang mga sala. Mateo, Kapitulo 1, versikulo 21. Ginoo, pinagay sa imong krus og pagkabanhaw, giluwas mo kami, ikaw ang manunubos sa kalibutan. Giunsa ni Jesus pagluwas? Pinagay sa paghatag kanatog gahom, pagbuntog sa sila ang gahom sa tanang dautan nga atong nasinati. Gitawag kita niya arong pag-angkon ug pagbansay siyang grasya diha sa atong mga buhat, ilabi na ang buhat sa kangayan ug kalinaw. Giunsa kita pagluwas ni Jesus gikan sa malupigong sistema sa katalingban og ekonomiya. Si Jesus nagpalingkawas kanato gikan ini pinagi sa pagbutyag sa data mga gaway sa una, bahandi nga maulipon. Kaduha, kahakog o kadaw sa tao nga way katagbawan. Ikatulo, katalimbanong pagminaot og mudawdaog og manglupig sa uban. Ikaapat, nagpasulabing pagtagad sa litra sa balaod nga naghimo bisan gani sa balaod sa Dios nga hagipot og bugat nga tumanon. Pinaagi siyang pulong og panig-ingnan, si Kristo nagadasig sa tanan, pag-awat sa langdong mithi sa may gugmaong pag-alagad. Giunsa kita paglingkawas ni Kristo gikan sa pagkaway kahulugan sa kinabuhi. Pinagi sa pagwagtang sa kangitngit sa pagkawalay alamag o kawalay pagsalig sa pagtugyan niya kanato sa kahayag sa kamatuoran o paghatag kahulugan o bili sa kinabuhi bisan taliwala sa mga kalisdanan. Sa tanan nga gibuhat ni Jesus, unsa may atong ikasulti mahitungod si kinsa siya. Ang balaang kasulatan nagbatbat og tulo ka batakang kamatuoran kabahin sa persona ni Jesus. Una, matuod nga tao, sama kanato sa tanang butang gawa sa sala. Hebro Kapitulo 2, versikulo 17, Hebro Kapitulo 4, versikulo 15. Ikaduha, matuod nga Diyos, ang tunahing pulong sa Diyos, ang bugtong anak sa amahan, puno sa grasya og kamaturan, kanunay ana sa kiliran sa amahan nga iyang gipaila. Juan Kapitulo 4, versikulo 1, Juan Kapitulo 1, versikulo 14, versikulo 18. Ikatulo, sanglit usa lamang ang magpapataliwala tali sa Dios og sa katawhan. Unang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 5, siya dili mabahin. Sa pag-abot na sa hustong panahon, ang Dios mipadala siyang anak, gianak sa babay, na tao ubos sa balaod, aron pagluwas ni adtong naulipon sa balaod, aron sagupon kita nga iyang mga anak. Galatia Kapitulo 4, versikulo 4 hangtod 5. Si Simon Pedro mitubag, ikaw maong Mesiyas, ang anak sa buhing Dios. Mateo Kapitulo 16, versikulo 16. Sayon bang masabot ang pagkatinuod nga Dios o pagkatinuod nga tao ni Jesus? Ang simbahan hinay-hinay nakabatog igo og tin-aw nga pagpasabot nga misangpot ngadto sa pag-umol sa krido sa Nicea. Usa ka Ginoong Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak walay sinugdan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Ang konsilyo sa Calcedonia mipuno sa pag-ingon. Gianak samahan sa wala pa ang panahon, kalabot siyang pagka-Diyos, og sa kaulahi ang mga adlaw, alang kanato og alang sa atong kaluwasan, na tao gikan ni Maria ang ulay nga inahan sa Dios. Nganong gitahod sa mga Katoliko si Maria isip inahan sa Dios? Ang Ebanghelyo tin-aw nagtudlo nga si Maria gipili sa Dios aron manamkon og moanak ni Jesus, nga pagatagon og anak sa labing halangdon. Lucas Kapitulo 1, versikulo 31. Si Maria inahan sa Dios tungod kay sa inahan man ni Jesus, nga Dios og taong matuod. Si Isabel na puno sa Espiritu Santo, mituaw sa makusog, bulahan ang bunga sa tiyan nga imong gisabak, kinsa ba ko nga ang inahan sa akong Ginoo muduaw man kanako. Lucas Kapitulo 1, versikulo 41 hangtod 43.
Nganong si Maria gibayo isip bulahan nga Birhing Maria. Ang pagkaulay ni Maria nagpadayon sa kabubuton sa Dios diha sa pagpakatao siyang anak og sa hingpit nga paghalad ni Maria siyang kaugalingon ngadto sa Dios. Giunsa ni Maria pagkahimong atong inahan. Gawas iyang pagkaputli nga inahan ni Jesus, si Maria gitugyan ni Kristo samtang nagbitay sa krus ngadto sa tanang mga tinun-an isip espirituhanong inahan diha sa grasya. 1 Kapitulo 19, versikulo 25 hangtod 27. Unsay kahulugan o kamahinungdanon sa ulay o pagkapanamko ni Maria o ang iyang pagpasaka sa langit. Sanglit gipiling inahan ni Jesus atong manunubos, si Maria samtang sulod pa sa tiyan sa iyang inahan, gilingkawas ng daan gikan sa salang panulundon. Human siya mamatay, gipasaka siya sa lawas ug kalag ngadto sa langit. Kining duha wala magpahilayo kang Maria gikan kanato, kung dili mga pribilehiyo kini sa kahingpitan ug katumanan sa iyang ulusahong papel sa laraw sa Dios sa pagluwas sa katawhan pinagi ni Kristo ang bugtong magpapataliwala. Sa unsang paagi si Maria tig pangama og magpataliwala. Si San Pablo tin-ong miingon, may usad lamang ka magpapataliwala sa Dios og sa tao si Kristo. Unang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 5. Kay samtang si Jesus nagtawag sa tanan aron motuo og mosunod kaniya, ingon man pag-ambit sa iyang misyon og pagkapropeta, pari ug hari, yang gitagan si Maria og talagsaong misyon sa pagkainahan natong tanan. 1 Kapitulo 19, versikulo 26. Busag ipaambit ni Jesus si Maria sa iyang magpapataliwala og walay pagdugang o pag-iba niini.